Kuha ba ikaw butangan eh. Wala pa rin pitir. Ayaw pa. Ulang ikaw sa murag gigagot. Bakit? Bakit? Tara. Ako? Pizza. Yay! Ari! Yay! Napya! Oh! Ayaw nag-video dito. Babay! Diya kasi! Pressure! Okay, step lang. Sujep, sa utang oh. Hoy, biyan na mo ni sa fish pan. Oh! Dong! Biyan ni sa fish pan ba? Ano na, ibutang. Ha? Lapya gagmay. Eh, kilawo na. Para ula ayaw, kaya sa fish pan na. Ha? Kada po, kada po. Ay! Diba? Mark! Ano yung lubot? Ano yung? Sama ko! Wala na prinsip. Di pa ni kadaog. Tara! May, nabisan. Ano siya? Kuha na ako. 3. Sa dagat pa ni kay Bulinaw. Ano diri siya? Lapisan ni kay Subaman. Ano siya pwede mailaw kay wala kay himbis. Pwede na siya naon eh. Wala na siya Bulinaw. Ilaon.
Ano siya, pangkilaw mga kapupri. Oh. Agay! Natulog ko! Hindi tayo! Yan, wala ka. Ala, dako kayo! La, tinday, nagkuha na ko kayo! Ako kay gamay! Arang! Ama! Dako kayo! Day, pati na, day! Banday! Ay, sa, day! Idol, yun! Ala, grabe! Tinday, nagkuha na ko kayo! Okay, babuya Ala, ko. grabe! Naon, day, kita, yeah! Away kay ako! Oh! Buwa kayo, doon. Dito sa lagi. Tara, dito na pin. Dong! Ganto na. Tara! Tara lang. Dong! Pa! Ano daw, ba't ka daw? Kami kita ko. Wala pa yun. Ah! Wala daw. Tara! Tara eh. Tara, video lang. Ano dong? Okay. Friendship. Kaya na? Tak-tak na ako na. Sige. Ayan, alam. Di kita kekontak ko. Hayag, Ling. Ari, day. Ari dong, kuniti dong. Oh, ini dong. Karat. Ibang ko, kampanga lang. Muli siya kilaw, mga kapatri. Grabe, kilawin yun. Yun na siya mutubo. Handa, day. Butang na rin, day. Wow! Oh, may na lang. Nami isa kabuk na kuha. God bless. Sige, sige. Happy birthday sa ko. Oh, dito. Ay, ato pa man ang anakan, day.